pag fertilizer ni sila guys, ang patay sa pisti sa kong tabi mo na nagdiay. Dilo guys, nanay sa daghang kuan guys, tilapia na sila nangaon na silang mailang silang itaw. Cute nanak ko alagang tilapia. Ganyan kaya sila oh. Buhay at gutuman sila. So, tin sila kabuok guys na Nilong sila kay init man. Ang tabok sila dari na ko. Makasugban na tag tilapia mambi oh. Nakaprito na tag tilapia. Wala guys oh. Tago, tago. Tago, tago. Tago, tago. So, diyan na guys, ato ni isang haruson sa inang gumharos na na guys, ato ni isang lapuaan. Pwede ra po din dyan ni di lapuaan nyo dyan ng dikdikin kanang pwede po di blender. Pero depende ra sa inyong pagbuhat guys, kung saan ninyo basta makuha lang dyan ang katastan ni kay pait man isang animtree. So, kahang buhaton dyan guys, kay halalaman isang lapuaan o gamay nga tubig dyan pigaon. So, pwede na sa pang spray. So, diyan na guys, kanang yes, kanang fertilizer ni siya. So hang gibali ag luwag kay pait ra mga adun ni. Mo ni pang patay sa kuan guys, mga pisti sa tanom. Aran ni silang ka pait pwede ni pang bisag unsang mga tanuma guys, pwede ninyong isprehan ni para di dapuan og mga pisti ba ang atang tanom. So ara sang ipabukawan ja. Pwede na butag na sa pang-spray. Kung ito pang-spray sa mga dahon sa atahang kalabasa baron para way pisti nga makadapo ba kay pait man ni. Muna sa neem tree extract. Hello guys, dali ko ug gari og merkado kay ngita lagi kog isda nga pwede sa bawon para ni Cristel. So nakakita ko daning lapo. Lapu-lapu ni siya guys, kanang lapu-lapu nga orange ug nay lapu-lapu nga murag batik-batik nga white. Ja kanis jang isda guys arang mahala tag 380 ang kilo dani karon ja. Kanis siya o batik-batik nga kuan lapo punis ja lami ko kadto ni. So mao ni mga sabawonon sa mga kanang nay mga masakiton nga na. So manang sabawan sa Cristel guys kay wala say gana nga mukaon kay gilantan to siya guys manang among gipapauli. Lami kay na siya guys oh. Kani lapo nga
Lapo nga orange ya. Lapo nga po. Diya guys, ginakaon ako merkado unja tagatahang bantam guys. So paniud to na mo lutuon to kamuhang lapo. Asang gituwaan ni hang bantam kay kanira bang duha murag mangitlugay na ni siya. So managhanan jud ni kadto ni atang bantam guys kanang ma-decoration ra man ni nga manok pero ganahan na jud ko magbuhig nga ni. Kanang okay na siya kanang wala sa hilantig. Ay papila si Dege Kul. Nicole, papila ri. Pasalubag gud kay na nawag gani oh. Tago mo siya. La, sige, kumbati. Kumbati na to, tabang to, Ili. Tabang, tabang. Tabang, tabang. Nak, pagpalumos-lumos, nak, dali. Hala, nalumos yan. Bakay, wala ko si Ili, ni Apas yung suminday. Kalakol, pagpalumos-lumos, dali. Hala, si ate yun, nalumos, dali. Hala, si ate nalumos. Nalumos dali si ate. Ay, tabangin sa ate, dali ah. Hala, nalumos si ate. Dali ah. Ay, dali ah. Hala, nalumos si ate, nalumos. Ka-cute. Balik, balik na. Balik. Balik, tabangin sa ating dala. Balik, balik. Wala na. Ayaw ka sa lipod ko. Ayaw ka sa lipod. Oh, very good. Really good. Ligtas ate. Hala, pag humol diya, kaya maayo ka. Kanay mong likod ba, painitis adlaw. Nag-sunblock ka? Sige, paligo siya guys, kay giubo na siya, gilanta na siya, niagi mo nang gikuha na ni Nicole dito sa Magiti. Happy Father's Day, Dante. Father's Day, Dayron, Dante. Daghan ba kag anak? Father's Day, Dante, oh. Hiwa-hiwa niya ang isda nga lapo. May maguli si dyan dyan. Ali sa sabawon kay naligi ang ate ni Bapay di madjud baka sudan po sila sabawon dyan. Si Cristel kinahanglan maghigop og sabaw. Salamat kay kado ni Mambi. Salamat sa mga grasya nga ijang gi-share namo. Salamat. So nagpabukaw na ko diyan na ay luya na siya og sibuyas og kamatis. Ano kayo din sabaw nga mahalan ka dyan isang isda tag 380 ang kilo. Tangag dahon sibuyas, sili nga espada. So yummy na nasda guys. Yummy ka dyan ang sabaw anak. Nak, dali na kaya mong sabaw dali na nga kuanak. Isda, pagkaon na. So, diyan na guys, nakatahang sabaw nga isda, lapu-lapu. Lami ka dun isda guys, kay presko pa niya nga lapu-lapu nga sabaw. Kanay ganahan ni Cristel ni. So, na siyang gilutuan guys, kay rong maulian. Gilantan lagi na sa Cristel, pero naulian na, paligo na hagdagat. So, lapu-lapu na siya guys, kamatis ra na og ahos, sibuyas, luya, siling espada na. Lami ka dun sabaw na guys. Salamat kadyo ko ni Mambi. Guys, luto na katahang kuha natin ng pakanan natahang pinalanggang. Kapag usa ka sa ate. Nga tawa sila kay among banta magsigig talaok. Papaidi ni una na kay ka nagpanday dito sa gardin. Unja among sudan kaning buntag kay sinugbang ID Call Express. Wala mo na yung kuhan. Kuan ka ng sabaw nga kuan para ma ulian ni kay mo balik na rabaw ni sa eskwela. Diyan madto day meron kay mamalit ni og tambaw niya sa ubo. Ubo magulis yan hilantan just birnis mo siguro tayo magikuha ni Nicole na. So manyud to ta guys sag ako kay una mo ko kaon lang niya kay gutom na ko. Ang pamahaw da ng paniud to. Kaya lang kabisi ning hang live ron.
Mga tay vlog-vlog, mga pila ka adlaw tay vlog guys kay ang kabisi kay nalagi nagpanday dari sa muhang kusina. Sige na pagkaon na. Salamat ka Ma'am bisa imong mga grasya. Sa imong gi paambit man na sa buhol. Ambit yung mga siya. Diya, good night na diya amping diya sa Bichigan. Diya ba kung ng paborito nak? Ano yung isda? Okay, mahal. Mahal ko na ng isda. 180 ang kilo. Ano siya lang sa mga paborito na ang isang mga kuan. Mga ang usa ka hiwaan na tag Wala 55. na siya ingon nga nakasakit kontra. Hindi ginas na. Ipalit ni Power na gidagat na. Mao ni kuha ni papa sa una managat mi og kuan. Linaw nagdagat ba? Para makalibre tag sudan. So guys, mo to guys maniud to sa ni kuno isang ubo guys manang utong-utong siya usahay wa sila simbaron kay basi mag-atakehan sa ubo sa simbahan. Pula na lang siya, di utong-utong. Pero lagi Pag pangalawat ko juga nagpaproblema. sige na kauna. Paggawan. Magkaduman walit ni BB wipes para kuan. Robitussin o Veruca. Na. Andam na siya og mamali siyang maglabad ang siyang og hinda dun sa greenhouse. Diya ni palit pud ni og Wipes kay kuan. Wala sakit sa ilong ang abog. palit ni og udong. Hindi man isidan sa panday udong og sardinas. Udong og sardinas. Salt. Og kaning pang concept. Sardinas nga bawo sa nga ng sardinas oy. Unipack man. Para mahal na kayo mo sardinas oy sa unang nga tag-8 ra man karon na. Pag 20 nangita galimig barato kuma. 20 ang kinabarasuan. Uy na lang kuan lang katanawan tag dosis na to. Kani siya pag kuan na pag inom. Na dayan kuan. Adult ni ma'am amo gipalit ka ng Robitussin adult. Ano So dalon na kus dumagiti ang tud sa mahurot. natural. Di salamat ka ma'am kanang waman gi-deliver ag kuan kanang Hello man siya iko-up ma. ay kutsara good. Kutsaraon lang eh. Tugod na mo. A few moments later. Morning guys, balik na sila guys nang bisag hutoy na sa gabi. Maraming hutoy ra ba jud kada gabi no. Agtambal. No. Kasi nang ihatid guys. Kaya narabay uwan ang payong. Pak na. Sunod na. Kung nakaabot kay naghatid ko ni Cristil sa uwan. Sababi. Dala si Las Rubin ma'am. Nya maabot ko no karon ag plywood bin. Maabot ko no karon i-deliver nya. Mo lagi na ma'am kanang madlik ta mo gamit og cellphone og naay dagdag, nakilat. Nag-uwan, kabi pa ni sa kauwan ma'am na.
Diya, nagkadali-dali mo ko kaya ang gihatod si Cristel sa liluan kay na sila'y kuan kuno karon video. Salamat ka Mambi. Niyatang pagkaon sa tilapia. So, hala. Kuan na sila. Hadlok hinuon to ang tago nun sila to ah. Mangkaon na mo oh. Diyan na busy ko ato ko guys kay wala ko vlog. Wala ko upload kay ang ipangbalhin ring mga kuan dari dia. Kuan ni siya sa luyot. Ano siyang gi pangbutang sa kuan ba? Duta. Sa luyot. Kani balhinunan pa pud dinahang ang naghanali ko siya. Kanang pitsay. Balhinunan pa na siya guys. Para daghan na ka dumiog. Daghan na ka dumi lisod ako ang trabaho dari guys kay grabe. Di na nimo ma kuan. Ganana ang mga pipino dagko na kadto na ah. Dali ara. Makalipay siya nga na sugod na siya pamuwak. Kanila mga hangkuan. Batong kay murag niwang. Ha? Amunga na bitaw na. So diyan na amuhang kuan. Manok. Diya paghang kumpuspit dari dia guys na. Diyan ako dari mga kukupit. Kita apil ni sila sa kuntis guys. Apa na itanom ng saging dagger para bala sa buhon. Ang giibot kay hanggi na kukupit na siya na. Diyan na agatahang manok guys. Kuwang pa ni siya og. Hala nawa ag usa. Nawa ay. Oh. Huwag po sila magsabong hinuon uban sila doon ha. Ano nang gitarang may batuganan o ano nang yung Dapat kayo nung nag-amtek usa. ang paim na sala. Ulit ha. Yung tingalon sa ni. Pinarang-arang na bayan na siya. Nagitod ako kung mas trabaho anay, di mawala ko naman anay, katulad ng kablitas pa no. Ang saoy mo na pagpainom. Piskay naman siya. Mapunta na sa kalaha. Inom ka kay maihaw jud di ka minom. Wala naman sa isipon. Hala dako ni ba inom mo dili usawon? Malusaw ra to. Ano kaya tutong pang pusan sa mga sagbot? Kaon pang siya ha. Aptik na dayon. Gatago man sa ganiya, sa kakitag na kaon. Napiang mo nila natin good katong pagdanan to, ang gakiang na siya. Piang. Uli ano magana. Katog iupahan atong puti oh. Mangi mamuguan tagang ilahang Alat ko. wala lang pahan na. Parang ka kuan na guys na aran naghang nahimo na mo ipapay dito ha magibutangan na pud adto og pakaputan sa uka ng upo. Nagalibog ko na ni upo ba ni og kubasa ba ni kay nganong lain magpurma. Na di kay mo ba naghanggi seed nja mo mura magkubasa pur makarira usa kang upo jud ni na ah. Ko na mga kubasa man kana usa ka upo. Kuha lagi pure buyag guys sa gatahang kubasa guys ara ka healthy buyag ja. Katuhang gihimong spray bitaw guys para pang spray nato danis kuan. Saka na siya dyan itong babaw. Dadari hapon sang gibutangan og pitsay. Pali ko na human og tanom guys na. Panipang tanom ni pitsay. Diyan nagkumbati lagi ko kay kuan. Nagkumbati ko kay hapit na lagi ang evaluation. Mga buhi siguro ni. Pitsay man na siya guys.
Tambok na kansa sa dahon. Oh. Nagato pong kuan dari kamunggay di sa nato ni. Nabawog ni kaning kalit mag-unos. Naulian na ang mga tanom guys kay kuha naman, uwan naman. Itong sili oh. Diyan guys, wala ko vlog-vlog, mga pila ka adlaw na. Wala ko naka-upload kay kuan. Marami din kabisi, di ko makapag-edit. Kuan oh, itong malbiri, kani oh, daghan na kadug buwak oh. Daghan na kadug bunga na oh. Kita itong mag-imbaluit dani, daghan kadug bunga ni ang cranberry. Cranberry, malbiri. Diyan makalipay guys kay naandag na siya. Sana all makautan na pud mi. Pwede na sa ipautan sa tuhang panday. Jadi ligim ta makapag video guys kay gabi grabe sa gag-uwan. Kani ang gitukuran kay kusog ug hangin ma pumba. Diyan guys, sa gilahang atang update na galahang nabuhat na humana jud dari kuan kuwang nalaman og kanang kani mo nis jay tawag nito tihang divider diha ya portahan dari kung ano lang nagibutangan nila manilang nabuhat na kay gahapon wa man ingana diha karon na nabuhat na diha ga kabkab sila dari dia kay ilan ni silang i-flooring. Wala jud ko vlog guys kanang gahapon Father's Day yeah, happy Father's Day gahapon guys pero dito Miss Garden may vlog wa po ko'y upload wa po greet sa mga kuan happy Father's Day sa inyo mga kuan partner diop nimo Di na maghapon kay wala namang kilakaw kani mo kay. So magkumbati na pud mi guys kay grabe na mo magkumbati. Hala na ining truk dari nga kuan. Seed. Kuan ni siya kanang pipino. Truk dia sa kuan. Lagi pangitang danti kay mukaon si danti ani. Na si Crystal guys ading gihatod ganiha lagi kay Danti ah. Mukaon si Danti ano. Mukaon si Danti ana. Yan ang paborito. Oh. Masani may no. Paborito lagi ng Danti. Wild pipino mo din lang kuan kun.